founding anniversary sa atong mahal na lungsod, uban sa tema nga nag-ingon, Fostering Resiliency, Innovation and Sustaining Excellence for Blessful Smile Alabel. Karong adlaw usab, atong gisaulog ang ika-23 katuig sa atong Kasadyaan Festival. Malipayon kitang magsaulog niining tungod sa mga grasya nga gibubo sa Dios dinhi sa atong lungsod. Ingon man tungod sa mga kasinatian sa pagkiglambigit sa matag usa, isip usa ka lungsod ug usa ka simbahan nga nagkahiusa diha sa Kristohanong panaw. Uban sa atong Mass Presider, Reverend Father Raul Valle ug mga kauban, mapasalamaton kitang mutindog ug atong awiton ang pasiunang awit. Mayong hapon, Smile Alabel. Mapahiyumon kitang tanan sa atong paghalad nining Santos nga Misa, pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat sa Dios. Sulod na sa ika-53 nga katuigan sa katukuran ng atong lungsod ug sa ika-23 nga kasaulugan sa kasadyahan. Atong ihalad kini sa mga katuyuan, labi na sa kayusahan, kalinaw, kalambuan nga maghari sa atong lungsod. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios nga Amahan, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon aron maandam kita, mahimong takos sa paghalad ning Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mitawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan kita sa Dios nga makaagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon kita niya sa kinabuhing walay katapusan.
Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga naghupay sa imong katawhan pinagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinagi sa paghigugma. Ihatag ang espiritu sa kinaadman nga imong gigamit sa pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangaman ni San Gregorio, imong papa, itugod nga gumikan sa iyang pag-aw uswag diha sa kasantos sa laing panun makadangat unta sa nga magbalantay ang kalipay nga walay katapusan. Inigi pangayo pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang. Bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod sa mga nahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan, mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios. Aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu. Wala kita magtudlo gigamit ang mga pulong sa kaalam sa tawo, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu. Apan, ang tao nga wala magbaton sa espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot niini, ug binuang kini alang kaniya. Kay ang ilang bilin masukad man lamang sa Espiritu Santo, sugdanan. Ang nagbaton sa espiritu makahukom sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa nahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Apan ania kanato ang hunahuna ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo mayong maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat.
kanimo ang tanan mong mga buhat. O Ginoo, pagdayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imuhang mga gahom. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmandon nakalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matinumanon diya sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangapilay. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga pagi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea. Diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa pagtudlo, kay may gahuman ang iya mga pulong. Dito sulod sa sinagoga may tawo nga giyawaan, og sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayd ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom o gulat sa tawo. Gilambas sa yawa ang tawo sa tubangan nilang tanan,
O unya migulat siya nga wala unsaa ang tawo bisag jutay. Nahibulong ang tanan og naging nanay. Unsang pagtulunan kini. May gahom kining tawhana sa pagingilin sa mga yawa. Og mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni atong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Ayong hapon kaninyong tanan. Gitahasan ko sa Kura Paroko. Si Father Reggie nga ako daw ang maghatag o paambit. Dako po ang akong pasalamat, dako po nga dungog, no? Kana kay Father Estong na makahatag og homily, no? Tapo ko isulti sa akong igsuon, no? Nga nakamisa ko diri og ako jud ang naghatag og homily. Kay barkada sila ni Mayor, no? Tugutin ninyo ang pulong ni San Pablo sa mga taga Thessalonica na magadasig kaninyong tanan, no? Sa pagsaulog, sa nakalaing-laing mga events, sa pagbuhat o sa nakalaing-laing mga gingbuhaton. San Pablo nag-auhag ka na atong tanan. Ingon niya, pag sinadya mong tanan, no, sa kanunay, pag-ampo kamo sa gihapon o magpasalamat kamo sa Dios sa tanang higayon. Kay kini mao ang kabubuton sa Dios alang kaninyo diha kang Kristo Jesus. Tulo ka buok. Pray constantly, rejoice at all times, then thank the Lord in all circumstances. Una, na magmalipayon kita. Kung ang inyong, usay tawag sa tao nga sige na nagtanaw sa baba. No? Usay tawag sa tao nga yang nahong hulog kanunay. No? Ang iyang muso hulog kanunay. Ang iyang abaga hulog kanunay. Usay tawag diyan nga tao. Kanang nga tawhana ang tawag sa iyaha masulubon. Sad. No? Usay tawag sa tao nga kanunay na lang magminaldita, no? Magminaldito. Kanunay na lang mga saba, kanunay na lang masuko, no? O walay klaro nga rason, no? Kung adunay rason, siya lang nakaibalo sa rason, no? Sa tawag sa tao nga ingana. Ang tawag sa Tagalog unsa? Masungit sa Bisaya. Sa Puton, sa Ilonggo, Arabuton. No? Siya lang nakaibalo sa rason, no? Anong nga nagbinaldito siya. No? Na naging masungit siya. O sa itawag sa mga babae nga mga tiguwang nga masungit. Nagmiminopause. O sa itawag sa mga tigulang nga mga lalaki nga masungit. Mikupos na. Mihuyos na. Ang opposite sa medical term is andropause. No? Menopause, pag babae, pag lalaki, andropause. No? Kaya si Father Estong naka-eskwela kong medicine. No? Bago ko nahimo nga pari. No? Kung sa'yo tawag sa tao nga kanunay na lang masulubon. Ilabi na Kristiyano nga masulubon. Sa'yo tawag. Ang tawag ka ng tawhana, na kanunay na lang nga masulubon nga Kristiyano, ingon ni St. Francis, a sad Christian is a bad Christian. No? Ngano nakaingon si St. Francis ing ana?
Tungod kay joy is the infallible sign of God's presence in us, of God's presence in our midst. Kung walay Diyos, walay kalipay. No? Kay ang tuburan sa tanang kalipay, mao ang Diyos. No? Kung walay kalipay, ang usa ka tao pasabot ni ana, nga layo kaayo sa Diyos. Mao na nga wala siya kalipay. Gipahilayo niya yung kaugalingon tungod sa mga kasalanan, tungod sa mga kalapasan. There's no more room for joy anymore. Sayang kasing-kasing. So, maunang una nga panawagan ka nato, awhag ni San Pablo ka natong tanan. Rejoice always. Magmalipayon. Kadua nga panawagan o awhag ni San Pablo ka natong tanan sa pag-observe nato sa tanang aging buhaton, sa tanan nga kaasulugan, maong nga magmainampuon kita. No? We have to pray constantly. Pag-ampo kamo sa kanunay. Why there's a need for us to pray? Ngano nga nakinahanglan kita mga muyo? Because when we pray, we make ourselves connected to the source. No? To the source of all things. The source of all joy, the source of all peace, the source of all happiness, the source of all life. Dili kita malipay, dili kita makaangkon og kinabuhi, no? Dili kita makaangkon og kalinaw kung wala ang Diyos. Kung dili kita modanggop kaniya diha sa pagpangamuyo. Mao kanang isa sa mga dako nga mga rason why there's a need for us to pray, to make ourselves connected to the source. Mauna nga giuna ni San Pablo ang joy, rejoice. And what is the source of this rejoicing? The source of this rejoicing is when we approach the Lord in prayer, who is the source of all joy. Then, ikatulo nga awhag ni San Pablo kanatong tanan, nga kita maging mapinasalamaton. No? We have to be thankful. Adunay istorya na hanungod sa usa ka eksperto sa lingwahe. No? Si Father Estong, teacher ko sa languages. No? Kini nga, unsay diferensya sa linguist ug polyglot? No? What's the difference between the two? Usually kita nga mga Pilipino, pag makadungog kita tao nga daghang sa naibawaan nga lingwahe, muingon dayon kita, ay, linguist di ay ka. Mali. Ang tawag ni ana nga tao nga tawhana mao ang term nga polyglot. No? Kabalo siya magsulti ng kalaing-laing mga languages, national o foreign languages. Polyglot. Ang nagatuon og lingwahe, ang tawag ni ana mao ang linguist. No, linguist na tuon sa lingwahe. Of a particular tribe, of a particular group, of a particular nation, or the lingua franca, no? The universal language. Ang tawag ni ana is linguist. Adunay usa ka linguist nga naintriga. Naintriga siya sa one of the most popular expressions in the whole world. Usa kining expression, thank you. Tungod kay naintriga siya, iyang gitun-an, iyang gi-research, iyang gi-investigar. Kabalo mo unsay iyang na-discover? Na-discoveryhan niya nga ang deeper meaning of that popular expression, thank you, is, I will not forget you. I will always remember you. O ganing ako magsulti kitag thank you, we are also promising to that person nga we will not forget you. I will not forget you. I will always remember you. I will always remember your goodness, your kindness, your support, your help, your being there always for me. Mao ka na ang ginaingon nato nga thankfulness, gratefulness. So, actually, the difference between thank you and thankfulness and gratefulness is just a tense. No? Kung nagapasalamat ka sa present tense, ang term ginagamit, thank you.
No? Pero kung nagapabilin ikaw nga mapinasalamaton, ang tawag ni Ana, no? Gratefulness. It's just a matter of tenses. So, mauna pinaka-importante nga maging grateful kita sa atong kinabuhi. No? So, ang panawagan ka natong tanan, nga maging malipayon, maging mainampuon, o maging mapinasalamaton. Sa atong nga pagpasalamat, dili nato ikalimtan kato mga nauna, no? Mga settlers nga mga original, mga tribals nga mga nauna ka natong tanan. Kay kining atong natagamtaman karon, no? Tanan nga atong na-experiensyahan karon, ang mga tanan-tanan nga mga maayo nga mga butang nga atong nabaton karon. These are all legacies, no? Dili lamang niya tungod sa atong mga diskarte, tungod sa atong mga programa, mga proyekto, atong mga paningkamot, kining tanan in one way or another, they are legacies of the past. Kani magpasalamat, no? Dili nato sila hikalimtan. So allow me to end my homily with these words, again by using the words of Saint Paul. Rejoice always, pray constantly, and thank God in all circumstances. Diya sa Ebanghelyo si Kristo nagsulti kanato sa mga pulong, sa walay kinutubang gahom og mga buhat sa makaayong gahom. Pinaagi kaniya magampo kita nga masaligon diha sa pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan maninguha sa pagpalingkawas sa mga katawhan gikan sa bisan unsa nga baruganan, sa pamaagi sa pagpadangat sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Magampo. Nga ang Ginoo muhatag og paglaom ug pagdasig ngadto sa mga gigutom sa kalibutan nga dili makatarunganong gihikawan sa pagkaon, bisti o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-antos sa kasubo o kahigwaos, makakita ni Kristo. Ang ligon nga pundasyon, nga mao ang dalan, kamatuuran, ug ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nanag-antos sa sakit, diin ang kinabuhi, nahimong daw dili masagubang nga palasanon, makatungkad unta sa kahulugan sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay ug ang mga nagbangutan, makabaton unta sa paglaom diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang lungsod sa Alabel, ubos sa pagdumala sa tong halangdong mayor ug sa iyang kaubanan sa serbisyo, magpadayon diya sa ilang tinguha alang sa kalambuan sa kayusahan sa tanang lumulupyo, ingon man sa kalinaw sa tibuok lungsod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung Amahan, nagmaya kami sa nakingapin mong gugma alang kanamo. Ipahilo na ang imong gahom, sulod kanamo gitugot, nga ikaw among ikauban sa dalan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mapo kita mga igsuon nga kining mga gasa nga sa bayhon ng tinapay ug bino. Dawaton sa amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ihatag ka namo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos ka namo kining gasang nga sa imong paghalad niini. Imong gihatagan sa gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio. Sa ingon, imo kaming gilig-on, pinagi sa iyang panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan, pinagi siyang pagwali. Ipanalipdan, pinagi sa iyang pangaliya. Nga makapahimuot, karyod kami kanimo. Usa uban sa mga angeles o mga santos sa langit, nag-aawit kami sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, nga mipikas, mihatag ni ining pan ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ni ining ninyo nga tanan og kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab amahan. Mihatag nining kalis sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini sa paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ining pan, pag-inom, ikan sa kalis, magpantala kami, aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo man kaming giisip nga ngayan nga mo tubang ug moalagan kanimo. Himo ang kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Cirilo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Isidro Labrador ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga mayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong amahan. Diha sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios o katong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdayon ang imong muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo tamaygon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, kinunuan luwasa kami. Luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining among panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginong Hesus Kristo, ikaw nagingon sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ihatag ta ang atong pag-inig suunay. Peace be with you, kalinaw. Ania si Jesucristo ang kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita, gidapit sa bangkite sa kordero. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Palihog manindog ang tanan. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo sila nga imong gipakaon kang Kristo, ang pan nga buhi aron sa maong paghandom kang San Gregorio, makalakat kami sa imong kamatuoran, mahubad niini sa among kinabuhi. Diya sa gugma alang sa uban, kinigipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod kita magbalik no, sa gana itong higayon, ang atong mayor, Mayor Bek Paul Salarda, nga muhatag sa iyang gamay, pakigpulong alang kaninyo. Salamat. May gabi kanatong tanan. God is good. Of course, una sa tanan, nagapasalamat sa ato ang Thanksgiving Mass nga gisaulog karon sa isip nga pagsugod sa selebrasyon nato sa atong Kasadyan Festival. Of course, kauban nato si Father Raul, Father Dennis, Father Istong, and Father Reggie. So, daghang kayong salamat. Kay ganina, nag-blessing po sila sa ato ang Municipal Hall. No, Moraga. Wa pa ganing second and third. No? Of course, tanan-tanan, no, nga na din karon sa ato mga opisyalis. Daghang kayong salamat, no, sa pag-celebrate nato karon sa ato ang pagsaulog sa ato ang Kasadyaan Festival. So kanunay no nga gisugda nato sa pagpangayo o panalangin, pagampo nga magpabilin nga malinawon o maglambuon ang atong munisipyo sa Alabel. So daghang salamat kaninyo. O gusto ko smile Alabel. Magpasalamat ta sa ulan, pero atong iampo sa batong mga igsuon dito sa Luzon nga nakasinati in town
sa hagipit ni Inting, no? Iyan po na to sila sa ilang maglikay sila sa mga katalagman. Palihog manindog ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan ulit ato ang Ginoo.